Ang atong ebanghelyo common kay ni nato nga mabati hapit mabalik-balik ni siya kapila sa usa ka tuig bahin aning gingharian sa Dios nga sama sa liso sa mustasa or sama siya sa kaning igpapatubo sa pan. Ang gihimo nga example ni Kristo dinhi nga igsuon nga ang liso itanom usa siya sa yuta. Nga inigtanom niya sa yuta, mutubo pa siya. Maka-imagine ginato no nga ang lisos mustasa gamay kay tanan, unya itanom nimo sa yuta, gamay sad kaayo ang turok, nya magsige pa siya tubo hangtod mahimo siyang kahoy. Wa hinon maghisgot si Kristo pila ka adlaw, pila ka buwan o pila ka tuig una pa ang liso mo mahimong kahoy. Ako sa una, mangumamansad ko sa una, kanang mais, ang lugas sa mais, dagko man na, kanang tibuok, ipugas na namo, dangtan siya mga 4 ka adlaw, mugitib na siya. Nya, dangtag mga usak simana, 2 ka simana, ana amo na nang gunahan kay hapit na mo kuan mudagan pag ginasiyag mga 2 ka buwan una pa ka makakita nga makakauna ka. So sa mais ra ganito ambot ang humay pila pud na siya ka kuan. Ang mangga gikas pagpabuwak perting dugaya mo abot usag mga 4 duol 5 ka buwan una pasad ka makakaon. Kining maong pananglitan ni Kristo og sama sa anang pagkuana ng pan kanang pagpatubo sa pan una pa nimo lutuon aron mahimo na siyang makaon mo take time sa na siya. Para nako ang mensahe ni Kristo mga igsoon kana bang ang tinuod di ay nga pagkasinati nato sa gingharian sa Dios dili di ay siya instant. Dili ba kanang dali ba kanang inig mura bitaw og kana ganing paso nga inig kaigo ni muskayo paso dayon ka dili ingon ana dili sad ni siya ang gingharian sa Dios nga mura ba og kana ganing maigo kas bala ba nga inig kaigo ni musbala tumba dayon ka nay epekto dayon ba di sa ni siya parehas kurente nga inig hikap nimo sa live wire kurog dayon ka dili ingon ana ang gingharian sa Dios pasabot ang tinuod nga kalipay, ang tinuod nga kalinaw, ang tinuod nga kasantos sa atong kinabuhi, dili siya dali-dalion. Kinahanglan ta mo trabaho, kinahanglan ta mo huwat, kinahanglan ta mo muagi sa proseso nga dili dali-dali. Muna karong panahon na sa atong kalibutan, uso naman kaining instant, kana bang dali ba automatic gusto gitang dali ra mo na sa atong cellphone inig-click na to di ako din his Pilipinas inig-click abot dayos Canada abot des Amerika inig-tawag ana cellphone abot dayon ngadto sa laing lugar mao nay gusto nato karon mao na hasta ang atong kalipay ato na sang dali-dalion. Hasta ang atong mga pamilya kaning pagtukod og pamilya gidali-dali na. Mao na karon uso na kayo ang puyo-puyo, premarital sex, live-in, inana. Nag-abot ba ang babae ug laki nga wa bitaw sila mangandam? Ang ila ra gyud unsay makatagbaw sa lawas kanang instant satisfaction nya para nila mauna nay love, mauna nay happiness, mauna na siya ang gitawag og kunuhay sana pag inunungay mauna na siya gitawag nila I love you very much, I love you forever, tinukhangay ta my dear. Inana nya mao ka ni dili. Nakaroon din sa atong unang pagbasa, naghisgot si San Pablo unsaon pagsinati sa gingharian sa Dios sa asawa ug sa bana. Nya unsaon man pagsinati, paminaw mo ha, mga asawa. Kamo mga asawa din naghigugmaay mo, kamo ron dihang mga banang nasa online nato mga parishioners, unsa man naghigugmaay pa mo ron.
Unsaon man pagsinati sa gingharian sa Dios sa kanang gitawag natog tinuod nga kalipay, tinuod nga kalinaw ug tinuod nga kasantos sa kinabuhi sa bana ug sa asawa. Matod pa ni San Pablo iyang sulat ngadto sa taga Efeso chapter 5 21 to 33. Ay gibutang diri ay mga asawa, ingon diri mga asawa sa gatigisulti, mga asawa, tahura og sunda ninyo ang inyong bana sama nga nagtahod og nagsunod kamo sa Ginoo. Sige, mga asawa, kumusta man mo? Inyo bang giisip ang inyong bana nga mao'y Ginoo sa inyong kinabuhi? Sige. Ginoo o dili? Kay kanira ba mga asawa, kusog kay muyaw-yaw sa bana, magsigig pangaway, sigig pamadlong, sigig pangoreksyon sa bana, muyaw-yaw day kas Ginoo, imo daing koreksyonan ang Ginoo, imo daing badlongon ang Ginoo. Dili. Buhatan na ninyo mga asawa, mahimo dayon mong malinawon, malipayon, o balaan sa inyong kinabuhi. Atis tingi. Tanan gyud, sunda lang gyud ang inyong asawa, inyong bana. Bahala nagun sa iyang buhaton, sunda gid siya. Kay ang bana kuno mao ang ulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo maoy ulo sa simbahan. Diya ba tayo naingon ako, Padre? Unsaon man ako pagsunod sa kong bana nga musuyop man? Unsaon ako pagsunod sa kong bana nga magsigi raman og panugal, magsigi man lang dito hapyod anang manok, sugal anang tari. Nya musunod ko, mutuman ko nga irresponsable man kay siya. Sige, mga asawa, unsaon na ninyo pagtubag? Ako man oy gipangutana nga di man ko asawa, di sad ko bana, ako kasuway ana. Pero ang akong gitubag, total dili bitaw ko bana, ako siyang giingnan. Mao man ni sogo ni Kristo, sister. Kay active man to siya simbahan. Buhata lang na, nya ayaw na lang kog pangutan kung unsaon ani mo pagbuhat. Buhata lang, sunda lang imong bana. Kung adto siya iyang suyupanan, sunda. Ay lag suyop, sunod lang. Adto siya sa tarian, sunda. Adto siya sa iyang muadtom sa kuno kaning mga bar, nako tuas bar, sunda. Pero ay lag badlonga, ay lag sa dito pag kuas bar. Isa kakapoy sa na pader, mura kog buang ana, mura ko ana og kuwang-kuwang, mura kog way buot. Nako, mao gina magpakaway buot kita basta mo sunod tas Ginoo. Nya kay bawo mo mga igsoon, iyan ning gibuhat. Sa may nahitabo, pagsunod niya sa iyang bana ngadto sa suyupanan, ang iyang bana na uwaw niya, wa mo dayon og adto sa suyupanan, ni uli sa ila. Nya pag uli sa ila, wa na gyud mo suyop. Adtong adlawa. Pero pag trabaho niya, ambot lang ni suyop pagkato iyang bana, basta wa mo dayon og suyop. Nya diha sa kuno nanugal. Ani ngadto siya, wa man sige magsugal dito, di iyang giadto. Dito ra sad siya sa paatbang, lingi iyang bana, ikaupat kunong lingi siyang bana niya. Nya siya ga smile ra. Pero may kuno kaintang patyon, pero ni smile ra siya. Ni duol kuno iyang bana. Nya giguroy siya nga to daplin kay nauwaw siyang mga amigo nga dito lagi tigbakay. Ngano yang kadini? Yaw ba ngano yang kadini? Usa man ka? Ana, ay sunod ragog ko nimo god, di man ko mamadlong ana ka diha. Ani balik kantog kadiyot, sugal kuno kadiyot, uli sila. Pero pagkatuog niya, pagmata niya, wa na sa kuno diha, ambot lang kang ni balik bato sugalan o unsa basta nawa sa diha. Pero kadugayan ang iyang bana nahibong naman niya nganong di na magid siya masuko. Pero 14 niyang antos dire. It took her mga 5 years. Sa among istorya 5 years. Bisan pagtuang iyang bana sugalan, bisag na apas imnanan, relax na gyud kay siya. Og karon, wa na gid iyang bana manugal, wa na sad musuyop, wa na sad mo inom.
Ambot og naunsa na ron sila, wa na sad ko kay bao. Nangapil man to sila Couples for Christ, nahimo na gay silang mga leader na adtong panahon na. Og maora dito'y tambal, pero it took her 5 years. Dali ba? Dili Kana lang pag-undang anang suyop, pag-undang anang sigarilyo, pag-undang anang mga bisyo, oy, di na madali Pero daghan kay di na maihap nato sa atong mga tudlos, kamot og tiil ang mga tao nga nakahimo gyud pagbiya sa ilang bisyo, pero hinay-hinay, sige yung paduol sa Ginoo. Muna'y sugo sa asawa. Nya ang bana unsam say sugo para makasinati sad og tinuod nga kalipay, kalinaw og kasantos diya sa pamilya. Gibutang sa din Kristo, mga bana, higugmaa ang inyong asawa, ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan o gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Labaw-labaw man tingali ning bana kay kato sundar man imong bana, pero kani ang bana di ay mahigugmas asawa, magpakamatay gyud para sa asawa, itugyan niya iyang kinabuhi ngadto sa asawa. Sinang ka itugyan, isurrender. Kanang word nga itugyan, surrender na. Nya kung imong isurrender ang imong kinabuhi ngadto sa imong isig katao, pasabot ana siya nay magbuot nimo. Siya ba'y magbuot ba? Nya kay siya may magbuot, ang bana magsigig sunod sa kabubuton sa asawa. Nya kay ang asawa mo sunod man sa bana. Bayon sa amaron ana. Nya ang bana kay itugyan sa niya iyang kinabuhi siyang asawa. Nya kay ang bana mao may pangulo sa pamilya. Ang mahitabo di ay ang tanang desisyon sa bana para sa kaayuhan sa asawa. Nya ang tanan sang kaayuhan nga gihatag sa bana sa asawa, ibalik sad sa asawa ngadto iyang pag-atiman og paghigugmas bana. Kung mauna ni ang mulambo sa relasyon sa banag asawa, imagine ko ang bana pulos paningkamot niya kaayuhan siyang asawa. Nya ang asawa sad pulos pud niya paningkamot para sa kaayuhan sa iyang bana. Imagine unsay ilang kinabuhi, di ba? Murag langit ang ilang pagpuyo. Nya nahitabo ni ron ninyo. Ay dili. Musugod ganig diman ang asawa nga higugma ako, atiman ako, patay kang asawa ka. Musugod ganig pangasaba ang bana kay bagsigi sa diktar sa asawa, di na sad muhatag siyang kaugalingon ngadto siyang asawa, patay kang banaha ka. Magkusmod gyud na imong naong. Ug mao ni siya ang i-develop sa kaminyoon. Mao sa niyang i-develop sa community, sa atong kani dinhi parokya, diha sa mga organizations, diha sa katilingban nga civic sama anang panggobyerno na agi nang gitawag og pag kanibang hinatagay sa kinabuhi. Naay pangulo, naay membro. Ang membro mutahod o mosunod sa pangulo, ang pangulo sad mutugyan sa iyang kinabuhi ngadto sa iyang mga membro. Ug mao ni atong himuon, pastilan, porting nindota. Mao bitang gibutang sa atong salmo karon niingon, bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Pasabot, bulahan to sila nga nagsunod sa pulong sa Ginoo. Mutubo, mulambo, sama sa liso sa mustasa, sama sa igpapatubo sa pan. Maubitan nang moingon jud ko, wa jud ko kakita og mga tawo nga nagsunod sa Ginoo nga ang kinabuhi nag-anam og kabati. Ambot, muuyon ba mo nako? Pangita ko mo dihag mga tao nga nagbinuutan, nagsunod gyud sa pulong sa Ginoo, banag asawa nga nagsunod gyud sa pulong sa Ginoo nga ang ilang pamilya nag-anam og kabati. Wa gyud mag-anam gyud kanindot, pero pangita mog pamilya nga nindot kay sa sinugdanan, unya wa gi simba-simba, ang ila ra yung pagbuot mo'y matuman anatanan, kadaghanan ana lusno gyud, malusno gyud, mga wagtang gispasing, managbuwag na sila, broken family. Pero wa gyud broken family sa mga taong nagsunod gyud sa pulong sa Ginoo. Kana bang bahalag sakitan, bahalag maghilak na, sunod lang yapon. Astilan, mag-anam ginag kanindot ilang pamilya, mahimo ginang model dangpanan sa ilang mga silingan. Himuonon gina sila nga magtatambag sa mga daghan kay problema.
Mao na siya gitawag og murag kahoy nga mustasa, mustard tree, nga gikan sa pagkagamay kaing liso tungod kay kipalambo man, nisunod man sa iyang kinaiyahan nga gilatid sa Ginoo, nahimog yung dakong kahoy. Kita sad mahimo sad tang dagkong kahoy sa pagtuo, lig-on sa pagtuo, sige kitag sunod sa Ginoo. Nya mao ra na itong buhaton aron nga munindot. Sa una bitaw, ako ginang balik-balikon, sige ra gyud ko sa unag panirador, ala mangarga, ana kanagog bukid gud, ana perti pobriha, way nakaila kay suo kay tanan. Pero sige ming rosaryo, siging apil Legion of Mary, apil og choir, ning kamot sa kog binuotan, ana nguyab ko binuotan sa ko, ana ginagbay yawa-yawa na asad, pero binuotan yun kasagaran. Karon na lambo na dagko na kayo kuan kulikta, manindog na ta.